Dili na kita ilalom sa kasuguan. Roma Kapitulo 7 versikulo 1 hanggang 6. Mga igsuon, nasayod ka mumahitungod sa kasuguan, busa na siguro ko nga masabtan ninyo ang akong ipahayag kaninyo nga kon ang tawo patay na, ang kasuguan wala na igahom kanya. Sama ba sa babayi nga adunay bana? Sumala sa kasuguan, ang babayi nahigot ngadto sa iyang bana samtang buhi pa ang iyang bana. Apan kon ang iyang bana patay na, makalingkawas na siya sa kasuguan nga nagahigot kanya sa iyang bana. Busa ko nakigpuyo si aglain nga lalaki samtang buhi pa ang iyang bana, nakapanapaw siya. Apan kon ang iyang bana patay na ug mamana siya pag-usab, wala siya makalapot sa kasuguan, ug wala usab siya makapanapaw. Busa, mga igsuon, sama usab ni ana ang nahitabo kaninyo. Wala nailabot kaninyo ang kasuguan, kay namatay naman kamo pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Iya na kamo ni Kristo nga nabanhaw, aron nga magkinabuhi kita nga mapuslanon sa pag-alagad sa Dios. Sa dihang ana apa kita sa atong daan nga pagkinabuhi, ang dawtan nga mga kaibog mao ang naggahom kanato, ug misamot pagani tungod sa kasuguan. Ug tungod kay gihimo nato kadto, ang atong silot mao ang kamatayon. Apan karon, tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bagong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga may resulta sa atong pagsunod sa kasuguan.